Magibipon. Agay, sa naman eh. Kaliw ba? Ayun, Yung ka. i-share sa anak ko. Kasi pangalan anong gipalutuan na to buwan. Hi, maayong gabi sa tanan. Hello, hello, hello. Medyo injured pa ang right hand aning ako ang partner diri. Tag-ana asa mi. Mungkayo. Ang makatagan ay premyo. Charot. Nami diri karon sa ay pungot sa imong ilong kay nag-live. Nami diri karon sa among ang suki nga palutuanan og hito. Nasod mo. Ha? Nasod yung box mo ilong. So karon nining kagabion mag-live tanong hisgot tagamay sa pulong nga kamang. So lang, kaspiling ka ng kamang. Kamang gud nga binisaya. Ay, ganahan ko na ba? So, naghisgot karon trending sa Facebook ang pulong nga kamang. Okay, so siguro it's time na atong pahinumduman ang matag usa sa tuang pagabuhaton karong umaabot nga eleksyon. Ay, dili na mo ang akong anticipate nga kamang. Unsa di mong kamang? Kamang mag-asawa. Unyang gabi, ako kang kamangon. Ayuwasan na mo ang kamot. Muna Kabalo na ko akong na mo kamang. Lahi ba rin mong kamang, oy? Well, nag-trending karon sa Facebook, dili kamang sa magtiayon. Nabi ito'y nang lood. Kakuan ka tong nang lood sa Facebook. Wala. Kay, wala mo gyud nagkamang sa iya ha. So karong umaabot nga eleksyon, wala daw siya laing butuhan kun dili ang iya lang yung bana. Kay mao may ni kamang sa iya ha. Ako, kamangon. Kamangon ko nimo niya. Well, mga kaigsuonan, guys, kani akong bana karon, nagsuffer pa gyud ni siya sa iyahang tuo nga Enjoy. kamot. Unsa tawag na kanang gisuotan gani. Akong gihampulan gabi og gabon, medyo arang-arang. So basig na may nabalan diha nga nindot nga panghampol. Hampul tudlo itahon ko ninyo aron makabalo ko. So balik ta sa usapang kamang. Kamang. Murag ganahan jud ka ng word nga kamang. Hindi ko kumawa na. No idea So, ko. trending karon ang pulong nga kamang. Buot na mo kamong pahinomduman mga kaigsuonan nga sa umaabot nga eleksyon atong iboto ang ngayon gayod nga atong iboto nga mo serbisyo sa katawhan sa atong tagsa-tagsa ka mga dapit, no? So dili ta magpadala sa kwarta isag pila atong ang i-offer dito sa mga kandidato, dili ta magpadala ni anang kwarta tungod kay atong sigurohon nga maayo ang mga lideres nga mangulo sa tuang lugar, no? So walay highest bidder, wala na sa tuwa dapat, no? Ang atong tan-awon manamay kwarta o wala, bisag wa siya kwarta nga nadawa wa kay dawat nga kwarta sa iya ha, kung maayo siyang modumala, go botohi siya, no? So sa kapahinomdom ka na nalingaw magkukuha ning pulong nga kamang, no? Ako dili ko mapidala kay akong kamang unyang gabi. Gabi naman. Unyang tungang gabi. Kamangon lang akong asawa. So, thank you so much everyone. Maayong gabi sa tanan. Enjoy. Bantay ka unya. Nay mo kamang nimo. Bitaw namin diri guys waiting for Hito. hito. Nag-order mig hito. Papamaluto ang hito. I-vlog na ko niya ang hito. No? So, thank you so much. Bye-bye. Wala, may nag-view.